Hello, welcome sa akong vlog. Engineer Dio Lubo, concept and rings design. Nakata karon sa Purok Kawayan, Madaum. Actually, sa kanukutan ni boundary sa Tagum to Madaum. Ang iyang official address is Kawayan, Purok Kawayan, Madaum. Update kita karon sa ipanayagyahan ni Susito kining ato ang kuan karon og update ning pag layout tagi ka sa pag layout og under ni Engineer Lubo. Unsa to pangalan gato? Kay resident ni Susito Il Dinamarca Jr. Susito Dinamarca. Itong interviewon kay ana pod si Sirtas. May buntag Sirtas unsa may latest aning kuan? Aning kuan karon mga pila na ka semana ning imong gitirahan murag 1 week pa ni. 6 days pa na gitrabaho ni. unsa may Sa istasyon ni Dio Engineer Dio, ako rin ako ni subcontract. subcontract na din mo yate kuya na din. Madali ang trabaho. Pila ka adlaw ang yung kuan ni kontra ka ni Kontrata ni Sir Dio ni 1 month 30 days. Nga mahuman sa tanan. lahi man ning Gamay ra man ni. unsay sukoda ni Kuan ni 7 by 8 meters. unsa may pundasyon aning kuan ni unsa may pundasyon aning iyahang kuan Wala ni magagamit og kuan ni. Buhos ang gamit ng kuan tanan ni. Tubular ni tanan. Poste, traces, atop tanan. Puro ni tanan tubular. bantog ra kay murag lahi ni sa uban kining iyahang kuan ba iyahang pundasyon diri pila ni ka wala din ni siya kanibang iyahang poste di man lagi ni bakal pare sa uban. Kuan ni mas pili mas tagiya kay mas makalisa ni. Pero magamit gyud tag ni. Biman gyud siya para panghawid sa hollow block. Nya kuan tanan. Welding ni tanan dili ni ingon nga gimit tag wire. Welding ni tanan gamit tanan ni welding tanan. Amo din yung bago karong pamaagi ni sa pagkuha sa bill wala na bali beam unya wala na tong traditional na katong magbakal bitaw si tawag na Kuan kolong. wala na to. Wala na ni magamit kolong ay. Ang kolong na poste kinera kuan. nganong mura manig habog kayo lagi sir unsa man ning dosan danas ni so habog muli kanada Kuan type ani, locos type. Sorry, kuan sir, kuan ni. Badre kuan ni. Firewall. firewall din na Wala lagi isa ba sa bungkong kaya dili aron ma-occupy burang kuan ba space sa lote. Dili ma-usik ang kuan sa lote. Space. sa ato pa 1 week ang imong birada ani pilar mo katawa ni sa pagkakaroon nag-una Dua na meron ni. kusog-kusog gid ay Kontrak ani. niya mo ni siya kahanto dito mga tulon lang kasi mana aw isa ka bulan. Mas kabuan ni target man kay kini nga side. Mo man mo file nga tawa ron. Kini mo man file. Trust din sala. Hindi yo na sa maning kuan. Kwarto CR nila. Kadura ka kwarto. Okay po kayo no kay neat po kayo ni siya mahumani kay simple lang ba pero murag dili ligon tan-awon pero tibay din ni siya kay okay po din ning tubular ning wala mas less pa rin siya gasto siguro. Mas kuan siya. Mas lisi sa gasto sa katong kuan buhos. Nya gamay po sa gasto sa mga ani damba mga isapuling gamay po sa gasto. Dili kay sa yung kuan ba. Dako gasto. Unsa po ato pa ni? Sayo sa trabaho. Unsa po ato pa ni sir? Kuan ta ni. Kulurop gyapon. Kung unsay dagan ani pohon, ug update na pud mi hantod mahumani kay aron makita pud namo ang unsa na po'y design aning balay ni nga gi-design ni engineer kay lahi-lahi man jud ni wa may kapareha daw. Sige sir, salamat kay sir kay murag init na kayo. Okay, ug kinsa tong gusto nga mag-subscribe magkasubaybay ani hantod mahuman i-subscribe lang ang
Engineer Dion Lubo and Ring Design. Salamat.